Kabukid, karon atong lawgan ang bagong namusa nga manok. Atong lawgan kay wala pa sila kaon. Mo ni ang lawganan, tanganan sa lawganan. Mao na sila. Ug kani mao ni ang lawg Integra 1. At kabukid diri na to isulod. Muna iyang law kabukid o diha ada sila mutok-tok kabukid o diya sa kilid o dili mausik ang iyang law, dili siya usik takloban dire sa ibabaw. Diha kaon sila, sugod sila kaon nawa muduol ra iyang piso tultulan sa iyang inahan sa pagkaon. Mao na siya kabukid so dili siya mausik ang iyang law. Okay, daghang salamat kabukid.